Way mga na-report diha sa ato ang Department of Health, mga health-related problem nga nakakos ang oil spill? Wa pa bagyod. Mas maayo, So, mas maayo. Nya, Mayor, unsa may mga mensahe nimo alang sa ato ang mga constituente nga naapektahan og naminaw sad karon labi na gid diha sa imong lungsod sa Cordoba? Cordoba. Mao nga kining maninguha ka sa kagalingon, challenge list sa Cordoba kung saan pag-survive. Pero hinoon, nakita ang sabdila ang sa tibok kalibutan ang lungsod sa Cordoba nga kinato daghang mo tanahay mana. Onya, doon ay downside nga aspito sa itabo, doon na po ay advantages naapod sa itabo. O kiniron, mo ni panahon nga magtuon na po sa atong hunasan, bahan ma-coordinated ang tanan, ang mga fisher folk nga naigo karon maka-matgon na po kung unsaon din ni pag mahal ang hunasan nga niadto sugsogon man sa mga maniniro sa dinamita. So ilan na sa nakakita na sila sa value. Nakakita na sila sa value sa ato ang mga kuha, no? Ato mga mangroves ug ubang pang mga kuha na to sa kadagatan. Mayor, ang imuhang panawagan ngadto sa labi na gyud sa atong mga stakeholders, atong mga partners or organizations nga buot mo tabang diha sa ato sa lungsod sa Cordoba. Ang akong panawagan mao nga salamat gyud kayo sa mga ayuda nga inyong na tag diri. Sige pada nga mga ayuda nya di lang sa istasyon DYLA, doon na po ubang mga istasyon nga nagtabang pod sa grupo ni Leo Lastimosa. Ako po nag-iilapod kay nag-convod sila, organize sila diya sa Point Peak, pada diri. Salamat kayo sa daghan nga ning respond sa mga pangayog tabang. O ganandalan amo nang gilista ang mga donasyon nga among nadawat. Salamat kami anak sa tanan. O wa mami kasukli gawa sa pagalian na lang po sa kirtasan niya may magbawas sa inyong pagtabang namo. Mayor Adi, daghang kayong salamat sa imuhang pakiguban kanamo karong buntaga. Salamat po. Salamat. Kinsa ni? Si Tats ni Mayor. Tax? Oh, Tats Rafi. Salamat, Tax. Okay. Okay. Bye-bye. Bye-bye. So, mga igala mo to si Mayor Adi no sa lungsod sa Cordoba unya inyong nabati ang iyang mga mensahe pod ug panawagan no ngadto sa ato ang mga partners haron ato ning matabangan no ang lungsod nga maka-recover no sa ilahang mga kasinatian karong mga panahon. Mga igsoon mo break on nata alang sa pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo ngang Guimaras oil spill nitong August 11, 2006 mo'y labing grabe nga oil spill sa tibok Pilipinas. 20 ka mga komunidad sa 4 ka munisipyo sa Guimaras ug ang Tacloban Island National Marine Reserve ang grabing naapektuhan sa maong trahedya. Ako si Pagtubig Chrissy, naghatod ng mga gagmayng kaalaw. Mayong buntag, ania ang mga pinakawahing kalihukan o panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation. Gitugyan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi, pinaagi sa Bajau Integrated Area Development Project sa pakigalayon sa Presentation Sisters of the Blessed Virgin Mary ug sa Nano Nagle School Teachers ang usa ka health center ngadto sa komunidad sa mga Bajau sa sitio Pungtod, alas ka mambaling syudad sa Sugbo ni adtong Agosto 13. Ang maong Community Health Center nga ginganlag St. Bridget nagtinguha sa pagtigom sa mga medical practitioners ug mga representante sa mga health institutions sa paggahin og serbisyo alang sa pagpalambo sa panglawas sa mga Bajau. Sa laing bahin, nipaubos sa mga opisyales sa Gothong Southern Shipping Lines ug tulo ka adlaw nga kayak expedition leadership development program sa Rafi Cool Adventure Camp sa mga isla sa Mactan, Olango ug Kauhagan baguhay lang. Ang maong kalihukan nihatag og kahigayunan sa mga miyembro sa pagpalig-on sa organisasyon ug mas maila-ila pa ang kadausa. Matud sa mga partisipante, mas ni maayo na ang ilang pagplano og komunikasyon.
Ug mao kini ang mga nahitabo karong simsimanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagbuki Heidi, maayong buntag. Ito po sa imong komunidad ganito sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Triennial Awards, ang nagunang Social Development Awards sa Visayas ug Mindanao. Download sa nomination form sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ipala ang nomination form ganito sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telephone number 032-418-7234, local 105 o log on sa facebook.com/rafi.org.ph. Deadline sa nominasyon sa Disyembre 15, 2013. Okay, balik ta. No, alang sa dugang kasayuran sa 6th Rafi Triennial Awards, pwede nitang mo nominate, no, pinagi sa pag-log on nato sa Facebook account, facebook.com/rafi.org.ph, o baka i-text, no, ang inyong mga nominees, ilahang full name, space, contact details, space, name of the person nominating, no. Sa mao kining mga numero nga inyong padadaan 0933 514-4005 for Sun. Unya, alang sa Smart, 0949-76-3525. Ug alang sa Globe subscribers, ang numero 0927-576-8055. Alang sa Globe, no? So, muna siya mga igsoon, ang mga numero din inyong mapadangat o inyong mapadadaan, no? Alang sa inyong mga nominasyon sa 6th Rafi Triennial Awards. Okay, balik ta. So, kato Doc Eddie, no, ang mao toy mga update karon nato sa Cordova pinagi sa pag pambit ni Mayor Adi. Sir, manguntahan ako kining daghan man gud kayong niabag nato karon, daghan na kayong nanggawas nga mga pamaagi diin ma-contain nato, no, ang oil. Unya ang uban na ay nagpadala og mga coconut husk, mga kanang gitawag nato mga ginabas. Unya niabot sa ning pamaagi nga kining buhok, no. So mao sa na kumusta man unsa man ni siyang mga pamaagi ha, maayo makatabang ba ni, wala ba ni siya mga disadvantage ni ini? Yes, Doc ini. Okay, ang kining paggamit sa nato kining mga kining mga indigenous materials that's, no, or mga native nato like kining mga coconut husk, gi-encourage mo ginato ni kay tungod biodegradable dahil sa madugta, no. Whereas kinatong mga gamit sa ato ang mga buhok manggod, murag do not ay concern about sa iyahang murag level or iyang extent and decomposition niya, mas dali ba siya ma-degrade, no. So do na manggoy existing nato nga literature nga kining mga buhok dugay siya ma-decompose, no. So do na po kay concern unya sa iyahang sana ang natubag ang katong usa ka problema, pero on the other hand do na kay lain pod nga problem nga tungod sa paggamit nimo ato. So mo to nga ato ang gamit karon is kining mga coconut husk na o kining uban pa nga tong mga native or mga indigenous materials. Gani ang kining paggamit pod og kanang mga oil dispersants na to, that's, no. Although murag stopgap siya nga remedy kay tungod lang para lang gid pag disperse sa oil kay mamo gini purpose sa atong oil dispersant apan long term do na siya poy gamay, do na po siya long term pod nga effects, no. So kung continuous yung paggamit ang kini mga oil dispersants, basig do na poy kini mga kaning atong mga coral reef na to, no, posible pod nga do na pod siya kaning disadvantage or harmful effects. So mo kay tungod na siya mga chemical content. Chemicals, so chemical kuan man gyud siya, do na siya mga chemicals nga naa siya nga mas madaot, no, atong uban pa nga mga marine species na to. Pero kung imong tan-awon pod ang kapaspason sa pag-treat sa, for example, katong nigawas nga mga oil, effective siya pero dili siya pwede na to nga pirmi gamiton, no. So gani ang atong gamiton karon ni mga indigenous nato nga mga materials like kining mga coconut husk, kining sa mga corn pud ng uban kay tungod dali siya madunot, no. Unya posible po ni siya nga pwede magamit pod ang ma-collect aniya, pwede magamit as fuel sa kining mga
kining gamiton sa mga cement plants no uban pa nga pwede siya as input or fuel input sa for example pagluto aning mga semento mga ana nga mga Yeah. Ang panawagan siguro nato Doc Eddie no nga to labi na gyud sa mga barangays or mga lugar nga kanang nagisgot mo ta og kining mga pakaws mais no atong giawhag sila nga labi na gyud ang mga barangay officials nga makatabang sila pinaagi sa paglagay kay tingsanggi man ron. So dito mi sa San Miho atong niaging adlaw malabyan na mo nga nagyod no ready na for harvest. So ang ilang mga pakaw ug uban pang mga byproducts no sa mais pwede na nilang matabang. So amo mong giawhag no nga kamo ana diha sa inyohang mga kaumahan nga kung wa nay gamit no kanang inyohang mga pakaw or uban pa pwede ninyong mapadala diri sa kuan asa ka diretso na lang nila sa kuan Doc Eddie sa Cordova na lang no so mo na itong panawagan no kay pinaagi ni makatabang pod no sila unya kana Doc Eddie so ato mong mga pila to ka adlaw ni agi paspas mo kayo nakasabwag nga kining mga buhok mo to gay nga ang atong mga kaigsuonan diya sa CPDRC o sa BBRC nagkuan gyud no nagpatupi kay kuan kanang massive kayo no apan tinuod na aman dayt sad na siya ang iyang decomposition process so usa sa na kay ang tao kay kung mamatay di ba inig kuan nimo ang buhok na apa man no so tinuod no mao sa nay mga tan-awonon pod kayo. So yes, nya karon mao ni ang mga pamaagi daghan ang atong mga kaigsuonan mga organizations nga nagtinabangay na nawagan haron ma-address na siya. Now, ang ato karon sigurong pangutana unsa may mga precautionary measures karon sa publiko kay labi na ang uban tungod sa sug niabot na sa lapu-lapu o posible nga ang uban kay kuno niabot na sa tinuod na mga balita nga sa Talisay of course kay Atbang raman diri dapit sa may kuan dapit sa north municipalities unsa man ka tinuod to kani so far ato ang report nato ang dunay portion around mga 3 ka barangay sa Talisay City nga affected pero dili ang in terms ang extent sa iyang damage dili kayo as dako nga compare nato sa Cordova no sa ang Talisay lang wala kay mga mangrove plantations nga newly planted diha that's no so dili kay siya kuan diha dapit sa may Mananga sa iyang outlet niya sa river diha sa Mananga doon natay gamay lang plantations diha sa mangrove pero wala man kaabot diha ang kuan ang kitong mga oil so naay portion diha sa may Dumlog sa may poblasyon basta tulo ka barangays ang affected pero dili ang magnitude sa iyang ang magnitude niya dili siya dako no so ang atong mga precautionary measures nato nga pwede natong pwedeng mabuhat no ang number 1 ato siguro ang gan-aon pod kung do na kay protective gear pwede nimo na pwede ka mo appeal no sa atong mga coastal clean up or pag-remove pag-collect aning mga oil nato pero kung wala ka mas may siguro nga sana dili sa siguro ka maka-appeal no unya mas maayo po siguro nga kini atong mga for example kini atong mga beach resorts mga resorts nga naa sa atong mga coastal pwede sila nga pod nga magbutang nanay uban no nga magbutang sila mga spill bombs ug uban pa so o for example lain po siguro nato nga mabuhat pod kining katong gihisgutan nimo that's no nga kining pag-contribute sa kining mga kuan sa mais no kining mga byproducts sa mais ug uban pa so pwede na nila maggamit as kung gusto nila para maprotektahan no ang kining mga coastal nato nga mga coastal areas unya ang ato lang siguro murag ang lesson point po nato makuha ani tats no is ang kini magong oil spill nga nitabo diri sa for example sa Cebu no or sa Central Visayas first ni siya no wala pa tay recorded nga din sa Visayas area yes if you go farther back although ang Visayas area katong sa Guimaras katong sa Guimaras 2006
Oh, sa Central Visayas wala pa tayo recorded nga oil spill nga inani. So ang usa sa mga lesson points na to ani is murag ang readiness, for example, or preparedness na to. For example, kung dunay collision, asa man dapita ang ato ang tagaan og focus. Although atong ang supremacy no atong pag kining mga rescue efforts na to naani siya, pero kining in the event kung dunay oil spill, doon na ba tay kuan niya murag team or nga mutan-aw pud ani parallel sa gibuhat pud sa, for example, sa rescue. No, so kung dunay mga inani nga mga panghitabo, mas may siguro nga dunay rescue, duna poy kining mga inani nga event, no, kay di na to malikayan, no, kung dunay mga oil spill nga brought about, for example, sa kining mga lunod nga barko uban pa. So ang nahitabo ato murag of course nauna man gitong rescue, no, kay ato maginang unahon gid ang rescue, pero mas may gitatog na aduna poy team pod nga nga nagtan-aw nga posible at least dili siguro kayo inaana ang pag-spread sa oil dili ma-contain dayon, no, kay inana man ka ang kanang gitawag og quick response ba naay for rescue na apoy kanang para sa oil, no. Yeah. So ikaduha pod ang on the part pod sa DNR, sa EMB, ang usa sa mga future directions na sa DNR or sa EMB kining pag-organize sinatong mga treatment, storage, mga disposal or TSD holders na to, para murag i-convene sila kay tungod sila may capable pag-handle, pag-store, pag-dispose, pag-collect ani niya. Nga kung in the event kung dunay inani nga mga panghitabo, doon natay standby nga team, no. Dili pare sa karon nga hitabo nga kanang matawag pa ka, ma-coordinate pa ka. Unya ikatulo, mas maigid siguro nga doon natay murabag, although ang Philippine Coast Guard nakibamata nga doon naging sila National Oil Contingency Plan, no. Ang kuwalan siguro nato is unsa na to pag operationalize, unsay coordinative mechanisms nga pwede na to kining mga katong uban pa nga mga ahensya sa gobyerno or other organizations nga mo respond ana niya. So ang concern lang siguro is how to operationalize ang mao nga plano o uban pa unsay klase nga coordinative nga efforts or mechanisms nato nga ma-institutionalize nato in the event in ana. Ikat-upat pod siguro nakita nato nga lesson point pod nato ani is kaning ang value sa kining paghatag og support, assistance, collaboration, or so makita nimo ang strength sa mga Cebuanos, tats, no, nga kung dunay mga inana nga event, mas dunay gay mga tao nga masaligan, kanang gitawag og spirit of volunteerism, naagid na siya. So makita na to nga murag inaani nga panghitabo doon kay gitawag og mga silver lining, no, nga ang spirit of volunteerism aktibo kaayo, ang response sa mga LGUs, no, sa organizations, naagid siya, no. So mas okay siya kung kini siya mo daghan kita mga lesson points ani mga lesson or mga experiences nga pwede na tong makuha. So somehow siguro at least more prepared no, or mas ready pa ta kung inani kay first time mo ginitabo, so murag kay nagkuanta, no. That's a good point, Doc Eddie, yung nga imong gi-stress karon is the readiness, no. Correct. Kita when it comes to mga disaster diri sa mama na naman kay tana land-based, may naman kay tana, no. Since karon kay murag naman kay ning gitawag tong disaster risk reduction management, so nindot na siya nga point labi na gid sa sea-based nga mga panghitabo. So nindot siya nga imong gi-point out. I think ang atong mga government agencies and line agencies nagtan-aw sad niini, no, with this experience karon, daghan gyud kay tag mga lesson points or lesson learned nga angay natong himuan og mga mekanismo matud pa nimo, no. So tinuod na kay since this is the first time unya dako kay ang mga panghitabo, no, murag kalit ra kaayos tanan,
pero nindot sad kay ang spirit no sa Pinoy Oo. naa gidayon nga di kinahanglan tawgon. Labi na mga Cebuanos, no? That's, no? Like, for example, itong nitabo sa 2012 nga Sindong. Usa sa mga ni kuan kita ni hatag og support, overwhelming support ang mga Cebuanos. So, inana ang strength sa mga Cebuanos nga kung dunay mga disaster, mga ana, ang tabang, no? Murag, ato inon, murag, dili gid nimo mabutangan og value, no? Di worthless Nga siya. murag di nahuwaton murag ang mga panawagan no sa mga organizations private ka man, ma-public ka man, manaakan man sa media, no? So dali ra kayo ba apan importante gyud nga naa gitay mechanism. Sakto. No? So, actually pag-prepare man lang pag-develop lang siguro unsay mga pag-delineate lang siguro unsay role nimo, unsay responsibilities when it comes to kanang anang mga incident. So murag di sad ingon nga polishing but kinahanglan naa jud ay framework ana nga sundon diin ang tanang mga stakeholders, no? Matud pa nimo dili na kinahanglan tawagon pa. So at least quick response na nadayon, no? Although ang National Oil Contingency Plan nakalinya naman gid dito mga agencies nga ana pero ang ato lang siguro is how to operationalize, how to marag ato inon nga functional. Yes. Functional kay imo nakita although ang ato ang the same direction man lang gihapon pero mas pwede pa nato ma-enhance, no, ang kining coordination niya. Okay, mga igsoon, mo break on nata, no? Mo padayon ta human lamang ning pipila ka mga mensahe. Kihibaw ba mo nga halos 6.5 ka milyones ang bili sa mga bakhawan ang grabing nadaot sa Cordova. Base sa record, dulan sa 380 ka ektarya nga mga bakhawan ang natabunan og lana. Ako si Pagtupi Chrissy, naghatod ng mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ani ang pinakaulahing mga balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Gihatagan og trabaho sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD-7 ang 2,700 ka mga miyembro sa mga pamilya nga naapektuhan sa oil spill sa Cordova. Sigon ni Shalane Lucero, hepe sa Protective Services, gibayran og 250 ka pesos kada adlaw ang mga trabahante nga nitabang sa pagpanglimpyo sa kadagatan nga mulanat og napulo ka adlaw. Nihatag usab og pinansyal nga ayuda ang Kapitolyo pinaagi sa paghatag og 5 ka milyon ka pesos alang sa 5,500 ka mga pamilya nga naapektuhan. Ang kantidad gamiton sa rehabilitasyon sa mga nadaot nga mga bakhawan ug ubang marine resources. Sa laing balita, na-record sa Regional Anti-Illegal Drug Operation Task Group sa Police Regional Office 7 ang 8 ka mga giingong drug groups sa Central Visayas. Matud ni Senior Inspector Henrix Bangcoleta, sa maong task group, ang 4 ka mga grupo naa sa syudad sa Sugbo samtang ang 4 gikatahong nag-operate sa probinsya sa Sugbo. Dugang paniyagi kan sa Enero hangtod Hulyo karong tuiga, adunay total nga 746 ka mga illegal drug cases ang nataho sa rehiyon. Ug maukad to ang mga balita sa kalambuan karong semanaha. Kini si Pagtuki Heidi, maayong buntag. Ituboy ang mga bayani sa imong komunidad kadto sa Ramon Abortes Foundation Incorporated Triennial Awards, ang nagunang Social Development Awards sa Visayas ug Mindanao. Download sa nomination form sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ipala ang nomination form kadto sa Ramon Abortes Foundation Incorporated sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telephone number 032-418-7234, local 105 o log on sa facebook.com/rafi.org.ph. Deadline sa nominasyon sa Disyembre 15, 2013. Ug mga igsoon, inyo pong mapadala, no, ang inyong nomination pinaagi sa mga numero. Alang sa Sun 0933-514-4005, alang sa Smart 0949-764-3525 ug sa Globe subscribers ang numero 0927-576-8005. Okay. So, nasa linya karon si Ma'am Naxi. Ma'am Naxi, mayong buntag. Ay, may buntag tats, may buntag sa ato ang mga suki sa pagtuki. Yes, ma'am.
kana ma'am no, ang ato ang tema karon kabahin ni siya sa oil spill sa Cordova. Ma'am, ikaw being by profession usa ka marine biologist. Ma'am, sa imong pagtan-aw unsa man kay mahimo sa publiko ug ubang mga stakeholders haron ma-address ni siya ning maong concern. At ang situation pertaining sa ato karon, wag makitaan man gud nato nga kasagaran ang perception is based on fear, no? Kanay bitang panic. Ang usa sa paagi ana is to really educate ourselves kung unsa man gyud nang hitabo. So crucial nga kana maminaw ta sa radyo for advisories gikan sa mga ahensya sa gobyerno nga responsibilidad ni ana nasasama sa BIFAR, sa DNR, sa Department of Health, o sa mga local nga government unit. So, in terms of responding, crucial nga adunay igo nga information sad, adunay igo nga expertise nga basihanan sa mao nga mga information ug advisory. So, from the public side, importante nga we educate ourselves, no? Dili ta mo respond based on fear and based on perceptions or based on kaning misperceptions, no? So sama ni ana karon kay dili raman ang apparently like katong gisulti ni Mayor ganina nga ang fear actually is not just in terms of consuming seafood tungod sa oil spill kundi sa katong fear sa mga tao nga mukaon ang isda og katong sa part sa body sa katong namatay. So daghan kaayo mga I think misconceptions nga angay natong i-address in the short term and I think also in the long term, which means nga how ready are we, no, ang Cebu and many other places in the country for situations like this. Ato ang nahinumduman sa katong atong gihisgutan last Saturday about emergency response stats, no, nga adunay upat ka phases, importante mitigation, prevention, nya ikaduha ang ato ang preparedness, ikatulo ang atong response o ang ikaupat ang recovery. Mubalik gyud ta sa kaning kaimportante sa prevention, mitigation o preparedness. Labi na ato ang i-recognize nga Cebu in particular, kung ano siya sentro sa maritime industry, that's no? Yes. Yeah, Yes, so ma'am. especially kung incidents like this, possibilities, no? Kaning oil spill or other maritime incidents, ang atong level of preparedness mas maayong naapatay, mas dugang nga pag andam may tungod na ini. Unya, daghang kayong cases katong sibiingon ni Dr. Leonedo ganina nga ang atong response of course is multi-pronged. One is kandang pag-respond din immediately sa incident. Of course, ang prioridad yun ang kinabuhi sa tao. And then at the same time, ang ubang agency sa gobyerno in terms of and then the public itself, no, how we can either mitigate or lessen or respond to the situation. So kana sa case sa Cordova, good nga ang atong local government units both at the municipal and provincial levels, and then of course those which are not directly affected but are helping. So maayo kayo as indicated ganina nga kaning spirit of pagtinabangay, no, mao gyud na importante apan crucial kaning atong expertise, murag kinahanglan gyud ta mo build up sa ato ang local expertise maitungod niini. So ay ang diri sa ato sa Subo naman pa dinha sa University of San Carlos Marine Biology Department nga ato siguro matap, no, and in fact can really help kay I think even sa Office of Research kang Dr. Danny Largo aduna sid ni siya kahanas niini, no. So daghan kay aspeto touch na ato bitaw mapamalandungan kung unsay nahitabo nato karon, unsaon nato pag-respond sa situation karon, unsaon nato pag recover in the medium term and in the long term, and then unsa pugi atong buhaton sa umaabot nga ang ato ang level of pagpangandam kanang mas maka-lessen sa negative impact sa maong panghitabo. Yes, ma'am, kining imuhang mga gipang paambit karon dako kay nigmatabang, no, labi na gyud sa atong mga ahensya ug mga local government units sa pag-address, no, sa mga panghitabo susama niini. Ma'am, daghang kayong salamat. Yes, ma'am. Go ahead, ma'am. Kanang okay na tutas ka na naalam ko i-plug ta. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Go ahead, ma'am. Oo. Kanang sa kaning atong September magsugod karong tuiga
ato ang i-observe or i-celebrate ang Mega Cebu Mega Month. Cebu Month. Oo, so maayon ta og ato ang mga publiko no mo tan-aw sila niini naamay tay gi-coordinate sa mga nagkalain-lain nga government units, particularly sa LGU sa 13 no sa Metro Cebu, and then of course in cooperation with the province, and then together with different civil society or private sector groups and national government agencies in celebrating the whole month of September. So naay nagkalain-lain nga mga projects and programs unya ang ato gyud aning i-share gyud sa public ang mensahe sa Mega Cebu kung at labi na ang ato ang panlantaw sa umaabot unya unsay atong mahimo na no pagsugod karon. So please keep tuned sa ato ang maminaw no sa kaning ato ang Mega Cebu Month. Sugdan og i-launch na karong Lunes sa province, sa capital tax at 9 with Governor Davide. Ma'am Naksi, daghang kayong salamat sa imuhang pakiguban kanamo karong buntaga. Daghang kayong salamat, Tats. Maayong buntag. Yes. Okay, mga igsoon, magpasalamat ta sa atong mga kaigsuonan, atong dinampit karon. Kanayong tanan hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw stasyon. Maayong buntag, mga Bisaya.